pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi. Sa itong pagsugod mga kaigsuonan, ato ning sugdan ablihan sa pagampo. Ug akong gihangyo matagusa sa pagduol ngadto sa tumboy nga Dios ug magampo kita. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga maoy nanalipod ug Dios nga maoy nagiya kanamo. Amo kang gipasalamatan sa imong paghatag kadaugan sa matag usa nga diin nagmalampuson kami sa among pag-alagad kanimo nining adlaw. Salamat o Dios sa kalampus sa kadaugag panalangin nga diin amo ang naangkon ug nabatunan sa adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Amahan Dios nga magkagahom, niano sab kami nagkahiusa sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus aron sa pagpaminaw kanimo. Sa mga pulong nga angay namong makatunan, angay namong mahinumduman, ug angay namong ikinabuhi samtang napamis kalibutan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin, mga pagdaig pagpasalamat among ihalad diya kanimo alang lamang kanimong tanan ug himaya in Jesus name. Amen o Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Tanang panahon imo akong giobanan. Tanang hitabo imo akong gitabangan. Di malitan mga kalisdanan, dili usab maihat imong tabang. Pagkahimog suko imo akong giobanan. Sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadakin asko iligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matutnan ang imong ngalan, harikas tanan ibuo kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo Jesus. Tanang katawhan dalang panangka, subat ang tanan ideklarara imong ngalan. Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, maghari. Okay, mayong gabi, mayong pakiguban no, sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Din ang atong hisgutan karon mahitungod sa kaluwasan. Sa kaluwasan ang pinakaimportante ang instruction sa Ginoo. Mao ni ang ato rong hisgutan nga diin mabasa diha sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 6 hangtod sa unahan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanang nakasud na sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko gikan ni Sister Naomi Piano Caranel ug Lorena Traya.
Maayong gabi, pastor, na ako'y pangutana nimo, pastor, need nako imo advice. Unsa may pangutana nimo, Sister Lorena, no? Og kung kinahanglan i-off air, pwede ra gyud nga imo kong i-chat sa ako ang account Gideon Candelario. Maayong gabi, may pakiguban ni Lia Jintahan Langit watching Imbatog Baungon Bukidnon. Salamat sa pulong sa Dios. Malipayong pagpaminaw sa tanan. Maayong pakiguban ni Judith Rojo. Maayong gabi, Pastor Gideon. Og ato ison nga nanukad sa Surigao Sor. Si Mim Medalio. Good evening, Pastor, watching from Davao City. God bless you. Og si Char Torion. Og si Ilami. Prayer request para sa ako ang sa mani akong mama maulian na siya sa iyang sakit, no. Salamat kaayo ato nang dados sa mga pagampo. Maayong pakiguban, maayong gabi ni Char Torion, ni Tilma Bernal. Good evening, Pastor Gideon, watching from Amas, Gidapawan City. Mayong pagpaminaw ni Philly Digamo. Mayong gabi, Pastor. Pastor Philly, mayong gabi. Atong igsuon nga nanukad diha sa Hitapi, Bohol. Mayong gabi ninyo diha. Si Riza Hugoder Mids, mayong gabi, Pastor Gideon, na place from Selwit, Pulmulok, South Cotabato. Gika ni Lucy Kamigi, mayong gabi, Pastor, nagdamgo kog barko, dako kaayo. Ngunit ko sa angka, ngunit ko sa angkla. Ang mga tao naglabay-labay lang, wala ni sakay. Apil ako, wala pod magsakay. Ang barko naghisgot na sa ministry, mga buluhaton. Mga sakyanan kung maghisgot ganig sakyanan ang imuhang damgo, naghisgot na og buluhaton o kaha simbahan. Dunay simbahan nga wala pa kaayo ka maka pangsyon nga gipakita sa imong damgo. Salamat kayo. Si Lorena Traya, okay, Pastor, i-chat lang nako. Salamat kayo. Si GC Iwag, maayong gabi, Pastor, lami kaayo paminaw ng pulong sa Ginoo. Request kog kanta makalangit, Uhaw ang Dios, taga Park Badian, Labangan, General Santos City. Uhaw ang Dios. Ako ang taganog pagtaga diri sa itong programa, pero dili tanang kanta nga inyong i-request akong matagad pagtagad tungod kay atong oras mubo na lang. Ang gipangayo nga kanta nga Uhaw ang Dios, ang mugawas tawag sa pagkabalaan. O dunay o Dios sayo uhaw. Okay, ako aning patukaron ang tawag sa pagkabalaan. Diri lang sa to nga programang pulong mo kinabuhi ko. Si Lambay Idin, good evening, Pastor, watching from Mati City. Si Laida Mersa, good evening, Pastor Gideon, watching from Naik, Cavite. Si Girly Selvia Pigalan, good evening, Pastor Gideon, watching from Saudi Arabia. Si Gina Kamahalan, good evening, Pastor Gideon. Praise God. Well, bless you always together with your whole family. Si Eileen Mama, good evening, Pastor, watching from Tigbao, Sambu, Sor. Si GD Ajor, maayong gabi. Si Marty Simar, maayong gabi, watching from Clan Sarangani Province.
Mayong gabi ni Brother Edgardo Miral. Mayong gabi Pastor, salamat kaayo. Makapaminaw na pud ko og balik nimo kay wala diri ang signal sa wifi. Watching Marco sa tubig kang Dios magpanalangin sa imo tibok pamilya. Good evening Pastor, watching from Escalante City, Negros Occidental. Ikan sa atong igsuon sa Karumayan, Panadero. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Maayong pakiguban ni Miriam Costinar og matod pa kumusta. Salamat sa Ginoo diri sa lugar nga diin gibutang sa Ginoo ang recording studio Bugnaw ang dapit. Og si Alvin Torion, good evening Pastor, you here at May Beach Hitapi. Okay. God bless Pastor. Si Daryl Herolag, malipayong gabi Pastor Gideon, ug malipayong gabi usab sa tanan nga mga tigpaminaw sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko sa Shiny FM. Salamat sa Dios sa iyang mga pulong, amo na sa mapati pinaagi sa iyang alagad. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan, watching from Marco sa tubig sa Buanga del Sur. Si Babes Villaver, mayong gabi. Si Nars Buyan, good evening Pastor. Gideon, pwede patabang may prayer sa akong igsuon nga si Primitivo nga naa karon sa hospital nga unta mamaayon na siya. Okay, asa man to kay ko atong i-save, no? Okay, ato nandadon sa mga pag-aampo, Sister Nars. Si Alvin Torion, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sa makapamati na sabmi sa pulong sa Ginoo through your life. Salamat sa Dios, no, sa iyahang pagdasig o pag-uban ka nato. Mayong pakiguban ni Jocelyn Ipo, mayong gabi watching from Malabon City. Si Junji AJ Blanco, mayong gabi Pastor, shout out ko. Pastor Romiel Sohayon, Pastor Ryan Magilang diha sa Gihulgan City from Junji Blanco. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban, Brother Joji. Si SRNG, good evening Pastor, shout out sa Asol family. Rigidor, maayong gabi Pastor sa tanan mga viewers, dalay ko ng buhay nga Dios, walay katapusan, watching from Danao, Cebu. Ika ni Jesus, si Meros, maayong gabi Pastor, watching from Riyadh. Kumusta mo dias Riyadh? Si Naomi Piano Caranel, Pastor, request kog song Hari Ka Kinsaman Lang Ko. Kantahon ra imo kana sa imong anak. Ganahan ko maminaw sa iya kanta. Salamat kaayo ang ako ang anak o ang asawa tuas akong ugangan. Tungod kay birthday sa akong ugangan, unya ning uli ra gyud ko diri sa ato ang recording studio para maka-live og kauban sa ato ang programa. Si ako mga anak, no, pwede ra nato ko makakanta inig maka-live ko nga naapod sila. Si Pabstel Manuel, maayong gabi Pastor Gideon. Ingon man sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Salamat sa Dios nga nagdasig sa matag usa. O request kanta Pastor imong gonit. Dili lang kayo nako mo ma-entertain, no, ang mga awit makalangit tungod sa ato ang oras. O ako raning paspasan ang inyohang mga mensahe para ako ang matagaan pug pagtagad ang mga mensahe gikan sa ato ang mga ikaigsuonan. Si Pastor Safri Candelari, good evening Pastor, og sa tanang walay hunong nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko, og sa tanang mga followers, mga viewers ilabi na sa Shine FM live nakakaron sa Pastor Shine FM 95.3 Balok Santo Niño Tanhay. Si Nancy Utansa, wow kanindot sa kanta, amen, no? Si Janer de la Rosa Estante, good evening Pastor Gideon Wasing from Bulacan. Rochelle Gabal Singgit og si Mary Jane Umayan, good evening Pastor, dalaygon ang Ginoo sa tanan higayon. Siya pagkamaayo sa tanan, labi na sa imong pamilya Pastor, sa tanan naminaw ug sa ako po pamilya. Request kog song Dalang Panan. Okay, no, daghan pa gyud nga mga nag-message sa ato ang programa. Si Gayon Mario, good evening Pastor, watching from Batangas. Og si Lambay Edith, Pastor, makahilakman ang makahilakman ang music Pastor. Wow, no?
Si Tiroy or Panil, maayong gabi pastor. Salamat sa nakalive podcast. Okay, para ato ang masugdan mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo, ato ning hisgutan o ato ning sugdan ang mensahe nga ato rong hisgutan, naghisgot ni about sa kaluwasan. Ang kaluwasan mga kaigsuonan mao pinaka giat niyan sa matag tao. Daghang klase mga igsuon o daghang bahin diin nagkinahanglan tag kaluwasan. Kaluwasan gikan sa kagutom, kaluwasan gikan sa balatian, kaluwasan gikan sa kamatayon, kaluwasan gikan sa sala, kaluwasan gikan sa kawaladon. Daghan mga kaigsuonan nga bahin mahitungod sa kaluwasan. Diha sa kaluwasan ang pinakaimportante ang instruction sa Dios. Maghisgot ganit ang instruction, nagpakita na sa iya mga pagtulunan. Diha sa instruction sa Dios, makita nato diha ang iya mga pamaagi. Diha giklaro mga kaigsuonan sa kaluwasan ang pamaagi sa Ginoo mao'y pinakaimportante. Ato ning sugdan pag sayo mga kaigsuonan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ako kamong gihangyo sa pagbasa sa pagkuha sa inyong Biblia o kablihi diha sa libro sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 19. Ako ni nga paspasan sa pagbasa o palihog sunda ang ako ang basahon diha sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 6. Ni ana ang bii sa dayon na silang dayon na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapos siya duha ka kadena o gibantayan sa mga gwardiya hanggang haan sa prisuhan. Og sa kalit mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo og may kahayag nga midan-ag sa bilangguan. Unya giyog-yog sa anghel ang abaga ni Pedro, gipukaw siya o giingnan, bangon. Og diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, ayohag sulob ang imong bisti o pagsandalyas. Gituman kini ni Pedro og ang anghel miingon, pagkupo og sunod kanako. Misunod si Pedro kaniya pagula sa bilangguan. Apan wala siya masayod kon tinuod ba gayod ang gibuhat sa anghel kay abi niyag nakakita lang siyag pananaon. Miagi sila sa unang mga gwardiya og unya sa ikaduha og niabot sila sa ganghaan nga puthaw. Ang padulong sa syudad ang ganghaan na ablilag iya og nanggula sila subay sa usa ka dalan og ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro nga tinuod ang nahitabo kaniya og miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod gayud di ay ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel og nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes og sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudyo nga mahitabo. Sa pagkamatngon ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganlag usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom dito og nagampo. Mitutok si Pedro sa pultahan sa ganghaan og si Roda nga sulugoon maoy miadto aron pag-abli. Nailhan niya ang tingog ni Pedro apan tungod sa iyang kalipay midagan siya balik sa sulod nga wala kablihi ang pultahan o gipahibalo niya nga si Pedro atoa sa gawas. Versikulo 15, nabuang ka? Miingon sila kaniya. Apa namugos gayod siya nga tinuod ang iyang gisulti. Busa mitubag sila ang iyang anghel kana. Sa laing bahin nagsigig tutok si Pedro sa pultahan og sa ilahang pag-abli nakita nila siya og natingala sila pagayo. Pinaagi sa kamot misinya si Pedro nga maghilom sila og iyang gisaysay kanila giunsa sa Ginoo pagpagula kaniya gikan sa bilangguan. Isugilon kini kang Santiago og sa tanang kaigsuonan, miingon siya kanila og unya mibiya siya og miadto sa laing dapit.
Sa kabuntag nagubot pag-ayo ang mga gwardya kay wala man sila mahibalo og nahitabo kang Pedro. Gipapangita siya ni Herodes apan wala niya siya makit-ibusa, gipa-imbestigar niya ang mga gwardya unya gipapatay. Human niini ni ato si Herodes sa Cesarea gikan sa Judea og nagpabilin siyang dugay-dugay didto. Mga igsuon, kining maong mensahe sumpay ni sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Diin si Pedro mga kaigsuonan gidakop sa ikatulong higayon o gibilanggo o gipagwardyahan og upat ka gwardya upat ka grupo sa gwardya og matag grupo dunay upat ka sakop. 16 tanan ang nagwardya nagbantay ni Pedro. Ug sa atong gibasa mga kaigsuonan, diha gipakita nga grabe ka higpit, grabe ka kanang gibantayan pag-ayo si Pedro gani sa ilahang pagkatulog na asas taliwala og ginapos pagyud ang iyang mga tiil. Ginapos sa mga kadena og ang pultahan gitrangkahan o gilakan pag-ayo. Inana ang prisuhan sa mga apostoles. Og sa hapit na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, walay hunong mga kaigsuonan ang iyahang mga kaigsuonan, mga sakop diha sa simbahan, walay hunong nga nagampo. Ug sa diha nga nagpadayon pagampo ang mga kaigsuonan sa pagtuo diha sa simbahan, nagpadala ang Dios og anghel. Og sa diha nga miabot ang mga anghel didto sa nahimutangan ni Pedro, mga igsuon diha giklaro nga ang pinaka-importante mahitungod sa kaluwasan ang instruction sa Ginoo sa mga gipadala niya alang sa tao. Ang pinaka-importante ang instruction. Ang pagtudlo, ang mga pagtulunan, ang mga pamaagi sa Dios. Dinigi klaro mga kaigsuonan ang pamaagi kung giunsa si Pedro pagluwas sa anghel. Una mga kaigsuonan ang ipakita dinhi, ginapos siyag duha ka kadena o gibantayan sa mga gwardya hanggang haan sa presuhan. Si Pedro dili basta-basta ang iyang pagkapireso. Gwardyado siya, gawas nga gwardyado. Inigkatulog niya pataliwatan pagyud siya duha ka gwardya ug ginapos pa sa duha ka kadena. Apan sa diha nga ang iyang mga kaigsuonan nagpabilin nga mainiton nga nagampo sa Dios alang kang Pedro. Nagpadala ang Dios og anghel. Og kining maong anghel nagdala sa instruction o pamaagi sa Dios alang kang Pedro. Una mga kaigsuonan nga gipaabot nga pamaagi sa anghel, mga kaigsuonan, miingon siyang bangon. Bangon. Kinahanglan mubangon gayud si Pedro. Sunod niya nga instruction, ngadto kang Pedro miingon siya nga miingon ang usa ka anghel mga kaigsuonan nga matud pa din hibangon. Og diha-diha ning bangon si Pedro og diha-diha nangatangtang ang mga kadena. Sunod nga tingog sa anghel nga maoy nagdala sa instruction sa Dios, miingon ayuhag sulob ang imong bisti og pagsandalyas. Matud pa dinhi gituman kini ni Pedro og ang hangil miingon pagkupo. Mga igsuon, sa tanan nga bahin sa ato ang kinabuhi nga nanginahanglan og kaluwasan, ang instruction sa Dios mo'y pinaka-importante. O ang instruction sa Dios mga kaigsunan kung imong lantawon,
giatbangan po na sa kunuhay instruction apan dili makaluwas. Inuon makababag sa tao aron unta maluwas. Inumduman na to nga kon ang Dios nagpadalag instruction ng pamaagi, si Satanas sad nagpadalag mga minsay aron lubugon, malubog ang huna-huna sa tao. Mga igsuon, ang unang tudlo o sugo sa anghel, bangon. Ang pagbangon mga kaigsuonan nagpakita na sa kaandam. Kung ang usa ka tawo nimbangon siya kaysa usa ka tawo nga naghigda, dako kayog diferensya. Ang tawo nga naghigda dili ka pangandam, apan ang tawo nga nagtindog nimbangon gikas sa iyang paghigda, mga igsuon nagpakita na sa iyang pagkaandam, pagkamasinangkapan. Ready na sa pag-adto sa nagalaing mga dapit o ready na sa pagsunod. Ang pulong pagbangon mga igsuon nagpakita na sa pagkaandam sa pagsunod, unsay sunod nga ipabuhat. Miingon din bangon og ang nahitabo mga kaigsuonan, ingon siya ayuhag sulob ang imong biste. Sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, matag higayon nga kita nagkinahanglan og kaluwasan. Ang Dios tin-aw kaayo magpadala gyud sa instruction. Kining nahitabo ni Pedro daw sama nis nahitabo ni Lot. Si Lot uban sa iyang mga anak ug pamilya giluwas sa Dios tungod sa mga pag-ampo ni Abraham. Sa dihang nag-ampo si Abraham alang sa katawan sa Sodoma Gomora, diin nagpuyo ang iyang pag-umangkon nga si Lot, gitubag siya sa Ginoo. Og sa dihang gitubag sa Ginoo, nagpadala ang Dios og anghel aron pagluwas sa mga taong matarong. Uban ang pamilya ni Lot. Apan mga kaigsuonan, sa diha nga ming padalag mga minsay ang anghel o ang maong mensahe, mao ang mga instruction sa Dios nga angay sundon ug buhaton sa tao. Og miingon ang anghel, lakaw kamo ni adtong lugar, pagdali kamo, gani do na pay hangyo. Padtuan lang mi anang usa ka gamayng lugar, kay kon moadto mis imo ang gitudo dili kami makaabot, hiapsan kami. Miuyon ang usa ka anghel apan dunay instruction, ayaw paglingi. Kay ang maglingi or mulingi dunay daotang mahitabo. Og mauni ang gitudlo sa Dios pinaagi sa anghel ngadto kang Lot og sa iyang pamilya og sa iyang asawa. Apan ang iyang asawa wala makasunod sa instruction. Ang nahitabo, namatay ang iyang asawa. Maigsuon ikaw ug ako, gipahinumduman ta sa Ginoo karon kung unsa ka importante ang instruction sa Ginoo. Mahitungod sa panahon nga kita luwason sa Ginoo. Mao ni pinaka-importante instruction. Ako sani nga ipasuhot imong gunit. Kino, salamat kaayo sa inyong paghulan. Ako ra gyung gihubo pagbalik ako ang jacket tungod kay niinit ta pod og balik. Kanina sa akong pag-abot dinhi, grabe yung tugnawa. Grabe yung tugnawa ang bukid. Gani tibuok tibok adlaw naggabon ang palibot. Muna nga
Salamat ko sa Ginoo nga gahatag siya og daghang jacket. Samtang dito pa mi sa syudad na ay mga ihatag ang Ginoo nga mga jacket ako yung ihatag. Unya doon na po mo inigihatag nako, doon na nang po ihatag nga jacket. Unya miingon nga pastor, imo na. Gusto ko nga imo nang isulob. Kusaw man ako pagsulob nga perti manginita ang syudad. Mao di ay nga sa unahan dadon na ko sa Ginoo diri sa kabukiran. Og diri perti yung tugnawa sad. Labi na gyud mga kaigsuonan kong magabon. Grabe tugnawa. Okay, balik ta mga kaigsuonan. Sa tanan nga bahin sa atong ginabuhi. Kung gusto ka nga makasinati sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios, sundon pag-ayo nato. Klaroho nato ang pagsunod sa instruksyon sa Dios. Kay kung dili nato masubuhat masunod ang instruksyon sa Dios, mga igsuon, dili gayud nato masinatian ang kaluwasan. Si Pedro mga kaigsuonan, giingnan sa usa ka anghel, bangon. Sa ko nang gikaingon ang tao nga nakabangon na gikan sa ihang paghigda, nagpakita na sa ihang kaandam. Ready na siya sa pagsunod. Umiingon na siya nga ayuha ang imuhang bisti. Bisti mga kaigsuonan kung imong lantawon sa Biblia, mauni ang mga binuhatan. Kung gusto ta mga kaigsuonan nga makasulod sa angking harian, ayuhon o klarohon nato ang atong binuhatan. Binuhatan nato ngadto sa atong isigataw. Labaw na nga atong binuhatan sa atubangan sa Ginoo. Kinahanglan klarohon nato. Unya mga igsuon, ang sunod nga giingon sa anghel nga miingon siya dinhi. Ingon ang anghel nga ayuhag sulob ang imong bisti, unya pagkupo og sunod kanako. Mga igsuon, kung si Pedro wala pa mosunod sa instruction sa Ginoo, dala sa iyang alagad, dala sa iyang mga sulugoon nga maong anghel, dili gyud makasinati si Pedro sa kitawag kaluwasan. Sa ako nang gikaingon, sa atong pagpuyo sa kalibutan, daghang bahin sa atong ginabuhi nang ginahanglan og kaluwasan. Kaluwasan gikas balatian, kaluwasan gikan sa kawaladon, kaluwasan gikas kagubot, kaguliyang, kaluwasan gikan sa sala o sa kamatayon. Matag bahin sa atong kinabuhi nga nanginahanglan tag kaluwasan, do na instruction ng Dios. Do na instruction ang Dios. Kanang maong instruction sa Ginoo, pamaagi sa Ginoo kinahanglan ato nang masabtan. Ug atong dawaton, ug siguruhon nato nga atong makit-an sa atong kaugalingon. Kung naa kay pagtuo, kung gusto kang makasulod og bagong langit o bagong yuta, dawata ang ipasabot sa Biblia. Dawato nato ang unsa may instruction aron makasabot ta, makasulod ta sa ginghirian nga wa nay katapusan. Diha sa pagsulod sa kinabuhing walay katapusan, dunay mga gidili ang Dios nga kinahanglan dili gyud buhaton sa tao. Doon na po'y ipabuhat ang Dios nga kinahanglan buhaton gyud sa tao. Mga igsuon, kung nanginahanglan kag kaayuhan, doon na gyoy instruction usab ang Dios. Kung nanginahanglan ka mga kaigsuonan og kalipay, gusto ka nga makabatog kaluwasan og moabot ang dapit nga puno sa kalipay, puno sa kalinaw, doon ay instruction ang Ginoo. Grabe ang kaimportante kini instruction. Sama ni Lot mga igsuon. Ang iyang asawa wa mamati. Siguro namati pero wala mo tuman.
wala mubuhat iyang gisupak ang instruction sa Ginoo. Even si Moses nakasala siya. Kay imbes pasultihan ang bato, iya hinuong gibunalan sa ihang sungkot. Mga igsuon, unsa may instruction sa Dios aron maluwas ka. Unsa may instruction sa Dios aron makasulod ta sa iyang gingharian, aron makasulod ta sa balay sa Dios nga wala nay kasakit, wala nay kagulanan, diin puno na sa kalipay kalinaw nga maoy maghari ni anang maong gingharian. Unsa may instruction sa Dios aron magmalipayon ka. Unsa may instruction sa unsa may instruction sa Dios o pagtudlo sa Dios aron iya kang mapanalanginan, aron mapuno kanunay ang imuhang panudlanan. Mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan atong dawaton ato gayong ikinabuhi ang unsa may gipasabot o gibilin sa Dios nga mga pamaagi. Dili na siguro nako angay pang pisa-pisahon ang unsa may mga pamaagi aron ka panalanginan sa Dios. Ikaw ug ako, mga igsuon, kabalo ko nga nakadungog na ta, unsay angay buhaton ug unsa man di ay instruction sa Ginoo. Daghang nga mga Kristohanon nga nakadungog na sa pamaagi sa Ginoo aron panalanginan siya. Apan igo rang namati, kasagaran igo rang mamati. Igo rang mutuo, pero walay epekto kay dili man makitan sa buhat. Pero dunay mga tao nga mga kigsuonan, wala pa gani kadungog sa wali. Apan nagbuhat na sa pamaagi sa Ginoo aron siya panalanginan pagayo. Unsa may mga pamaagi o instruction sa Dios aron ka mabag-o. Wala mo ingon ang Dios, ako ray bahala ninyo. Ako ray mo bag-o ninyo. Wala gyud mo ingon ang Ginoo nga way laing makabag-o. Ako ra og paghulat mo kanos amo bag-ohon ako. Wala mag-ingon ang Dios ni ana. Ang giingon sa Dios pinaagi kang Pablo aron ang kabag-ohan mo abot sa matag tao sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Mga kaigsuonan, huna-huna atong bantayan. Diha sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Hinuon ipabag-o ang inyong kaugalingon. Ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunauna. Mga igsuon, ang pagpanugyan nato sa Ginoo sakto. Apan ang trabaho sa pagdumalas atong nauna, atoa. Atoa ang pagdumala sa atong nauna. Walay lain makadumala sa imong nauna, gawas lamang nimo. Kay ikaw ang gipialan o gigasahan ni anang maong nauna. Aron muabot ang kabaguhan, mga igsuon ang ipakita diha, una-una maoy bantayan. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunauna. Unsa may atong una-una kaniadto nga nakapadala hinuon nato sa kalibutan, unsa may mga huna-una di ay kaniadto nganong nakapaluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsuon, dili na nato na entertinon. Ayaw na entertina sa imong huna-una. Ang dapat entertinon sa atong nauna ang pagkamaayo sa Dios. Ang mga mensahe sa Dios, ang mga saad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, dalaygon ang Dios nga kanunay nag-atiman kanato pinaagi sa iyang mga pulong, pinaagi sa iyang mga mensahe. Diha gipakita mga kaigsuonan kung unsa ka importante sa panahon nga ang kaluwasan itanyag na sa Dios diha sa tao.
ang pinakaimportante, ang tingog sa Ginoo. Unsa may instruction sa Ginoo aron ka makasulod og bag-ong langit, tarungon nato ang atong binuhatan. Tarungon nato pagdumala ang atong kinabuhi samtang napatas kalibutan. Kinahanglan ang atong binuhatan maayo. Dili lang kay ang atong binuhatan mamaayo, kun dili una sa tanan ang atong batasan. Batasan nato sa atong pamilya, batasan nimo sa imong bana, batasan nimo para sa imong asawa. Unsa may ikasulti kaha sa imong asawa, unsa man kahay ikasulti sa imong bana, mahitungod nimo. Unsa may ikasulti sa imong mga igsuon, mga igsuon ko sa Ginoo. Kung unsay imuhang gikinahanglan karon, paminawa ni. Sabta ang pamaagi sa Ginoo. Sa dihang makasabot ka og pangayua sa Ginoo nga ang iyang gipasabot maoy imong masabtan. Ug sa dihang naa kay masabtan sa gipasabot sa Dios, paningkamuti nga mao nay matuman. Kay diha sa instruction sa Dios, dili og dili gid mapakyas. Hingpit ang instruction sa Dios, ang pamaagi sa Ginoo. Dili og dili gayud mapakyas. Sa panahon sa mga Israelita, sa dihang milabang sila sa pulang dagat, the Red Sea, ang instruction sa Ginoo, gikan sa pagbiya nila sa Ehipto ngadto sa dagat nga pula o pula nga dagat, mga kaigsuonan, ang ilang gisunod ang instruction sa Ginoo. Apan ang mga tao nga wala na mosunod sa instruction sa Ginoo, nangamatay sila. Nangamatay sila sa kamingawan, sa mga deserto, mga igsuon. Akong advice o kabalo ko nga kinigikan sa Ginoo, pangayua nga makasabot ka sa pamaagis Ginoo. O pangayua sa Ginoo nga mulampos ka sa pagkinabuhi niya. Dili na kinahanglan pang mga igsuon mag-una sa Ginoo. Sa tanang mga propeta, sama kang Elias, Eliseo, o sa ubang pang mga pangulo diha sa Biblia, dili og dili sila muhimog mga lakang kung walay minsay ang Dios. Kay kung muhimo sila mga lakang nga walay minsay gikan sa Dios, mga igsuon, makasala sila. Mao nay nahitabo sa unang hari sa mga Israelita nga mao si Saul. Mauna mga kaigsuonan, mauna mga igsuon nga buhatag yun unsay pamaagi sa Dios. Unsa may pamaagi sa Dios, aron ka mausab, imong hunauna bantayan. Unsa may mga pamaagi aron mabantayan imong hunahuna. Ang pamaagi aron mabantayan imong hunahuna, aron matagaan nimog maayong panghunahuna, makapahimuot nga paghunahuna. Igsuon ko sa Ginoo, bantay imong mata, bantay imong dalunggan. Kung ang imong dalunggan sige nagpaminaw sa mga tabi nga magmingdaot sa iyang isikatao, mga basura na siya. Dili gyud mabag-o ang imuhang hunahuna. Dili gyud makabatog kausaban ang imong kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon, kanunay kang maminaw sa mga pulo nga dili gikan sa Dios. Kanunay nimong gi-entertain ang mga pulo nga mudala kanimo sa kapakyasan. Kanunay nimong gi-welcome ang mga mensahe nga mudala kanimo ngadto sa kalaglagan. Mao hinungdan mga kaigsuonan,
kitang mga Kristohanon, even ang mga Israelita, gibawalan sa Dios sa pakighilobilo sa mga dili katawhan sa Dios. Bisan kita, ang instruction sa Dios, aron makabatuntas sa tinuod nga kaluwasan, tinuod nga kabaguhan, unsa instruction sa Ginoo, pinaagi kang Pablo, ayaw pakigkauban sa mga Kristohanong bisyoso. Ayaw pakigugoy-hugoy. Ang problema, kay muingon day, mura tagiunhan mas bright pa ang tao sa Dios. Muingon day ang tao niya, pastor, kung dili ta makigugoy-hugoy nila, unsaon man nato sila pagdala. Murabag, mas bright pa ta ka sa Ginoo. Wala na tay dapat pang ireklamo sa gipakita nga gibilin nga mga pamaagi sa Ginoo sa Biblia. Pag ingon sa Ginoo pinaagi ni Pablo, ayaw kamo pakikuy-hugoy, ni pakigsalo, ni pakigsandurot sa mga Kristohano, sa tao nga miingong Kristohanon apan bisyoso. Dawata. Dawata. Si Apostol Pablo miingon, palayo kamo. Pahawa kamo. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga magpakamaalam pata kaysa Biblia. Ngano man, gidid-an man ta sa Ginoo. Kay ang mga Kristohanon nga dunay bisyo, kasagaran ang mga gipamulong ana, dili mao. Puro pagpangdaot, puro pagguba, dili pure nga mga mensahe gikan sa Dios. Ug maunay imong madunggan kanunay. Maunay imong mabati kanunay. Inig paminaw nimo sa mga pulong sa Dios. Inig paminaw nimo sa mga mensahe nga dili di ay gikan sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Inig uli nimo nagdala ka og kalibok. Nagdala ka og mga mensahe nga maoy makapaguba sa imong maayong hunahuna sa imong isigkatawo. Kinsa may malkansi? Ikaw. Mahinungdan diri sa tong programa, kita gitudloan sa Ginoo sa paglikay sa mga taong bisyoso nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Naamang gay mga tao gyud nga nagdala-dala sa Biblia, pero ang kinabuhi naapas sa kalibutan. Kinigiklaro na sa Dios nga moabot gayod og nasinatian kini sa mga apostoles. Mismo si Ginoong Hesus nakakita nga dunay mga tao nga grabe ka maalamon, mahitungod sa mga pulong sa balaod sa Ginoo nga pinaagi kang Moses. Apan sila nga grabe kaayo nga nagtamod sa mga balaod, dili di ay katabang ug wala nila ikahatag ang saktong hustisya sa tao. Unsay rason? Nganong ikaw ug ako gidid-an ta sa pakighalubilo, ni pakikuhugoy-hugoy, ni pakigsandurot sa mga taong miingong Kristohanon apan bisyoso. Kay ang imong mga badunggan, puro ra pagpangdaot lamang. Puro mga pagpangdaot lamang. Nya mao na imong madunggan, mao na imuhang madunggan ang nagguba sa imuhang pagkakristohanon una ang imong nauna. Kung guba ang imong nauna, dili ka magmalipayon. Siguro malipayon ra ta. Malipayon ra ang tao sa kamera, pero sa tinuod nga kinabuhi, magulanon. Kisay nalkansi, kisay nalimbungan. Muna nga kitang mga Kristohanon, likay ang mga tao nga nagpakakristohanon, panbisyoso.
Maunay instruction ug dili na akong instruction. Instruction na sa Dios nga imong makaplagan sa Biblia. Ang matag tao dunay instruction ang Dios. Dunay pamaagi ang Dios. Dunay pagtulunan ang Dios. Magisgot ta sa matag tao. Imong bana dunay instruction ang Dios para sa bana. Bana, higumay mo asawa. Bana, sabta ang kahuyangon sa imong asawa. Instruction sa Dios aron ang imong pamilya panalanginan. Ikaw asawa, kinahanglan mahigugma ka sa imong bana. Unya ayaw na pagpakigilawas. Kanang salawayong pakigilawas. Daghan kayong mga Kristohanon nga sige ragpuyo-puyo. Unya tinuod ba na nga naay tinuod nga Kristohanon nga nagpuyo-puyo? Makasulod ba kaha og langit? Mga igsoon. Maunay mga kritikal nga mga mensahe nga dapat nimong masabtan. Munay mga mensahe nga angay nato nga pamalandungan. Kapoy kayo ang pagpangalagad mga kaigsuonan nga dili siguro. Kapoy kayo ang pagpangalagad nga way siguro. Kana bitaw nagtuo ta sa dili mao. Kana bitaw nagtuo ang tao sa pagtuo nga mudala di ay sa kapakyasan. Atong hinumduman na dili tanang tao diha sa simbahan nakasimba sa Dios. Dili tanang halad sa tao dawaton sa Dios. Unsa may instruction sa Dios aron dawaton sa Dios ang iyang halad. Unsa may pamaagi nga gipakita sa Dios nga angay natong ikinabuhi aron dawaton sa Dios ang ato ang kinabuhi. Inig atubang na nato niya. Mauni mga mensahe o pangutana nga angay natong tukion diya sa Biblia. Unsa man gyud? Kutob na lang tas kanta-kanta. Kutob na lang ta sayaw-sayaw, kutob na lang ta sa simba. Ang tinuod nga pagpangalaga dili na makit-an diha sa simbahan. Wala na magpasabot mga kaigsuonan nga kung moadto kag simbahan, mukanta ka dito, mag-ilis ka, magpakita ka sa imuhang pagkaikaw nga to sa imo sikataw nakaalagad na kas Ginoo. Ang tinuod nga kahimtang sa pagpangalagad katong dunay trabaho. Sa may trabaho, kanang pag-ato nimong simbahan, mao nay trabaho. Ang trabaho, mao ba na ang pag-adto ditong simbahan aron pakita nimo nga Kristohanon ka. Nagdaig ka dito, nag-awit ka dito, pero ang kinaiya perting batia. Ang kasing-kasing na ang kasuko, ang naas kasing-kasing na ang kasilag, na ang kalikot-kot. Mga igsuon, dili na mao ang pagpangalagad. Ang tinuod nga pagpangalagad, mga igsuon kos Ginoo, nagsubay sa instruction sa Dios. Nagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Mao ni tinuod nga pagpangalagad. Ang tinuod nga pagpangalagad mga kaigsuonan, matugkad na sa panahon nga doon na kay mga problema. Bisan ikaw na lang usa, apan wala ka mutalikod niya. Wala ka mutalikod sa Dios. Ang tao nga wala mutalikod sa Dios mga kaigsuonan, tao nga nagtipig kanunay sa pamaagis Ginoo. Tao nga nagkinabuhi kanunay sa pamaagis Ginoo. Kinahanglan maunay atong siguruhon. Maunay angay natong uting kayon
nagkinabuhi ba ko sa pamaagis Ginoo? Ngunit atong eksaminon sa atong kaugalingon. Kinahanglan kanunay natong ibalwiton ang atong kaugalingon sa minsay sa Dios nga naa sa Biblia. May tungod sa pag-ampo sa may instruction sa Dios sa dihang mo ampo ka. Unsa may instruction sa Dios sa dihang mo simba kaniya. Dili tanang nagsimba gidawat sa Dios. Dili tanan mga igsuon nga mihalad gidawat sa Dios. Unsa may instruction sa Dios aron makasiguro ta nga dawaton sa Dios ang atong pagsimba. Dawaton sa Dios ang atong mga halad. Dawaton sa Dios ang atong mga sakripisyo. Mga igsuon, kinahanglan ato nang masabtan. Dili nang pasyosyo lang sa simbahan. Ang uban mga kaigsoon, kung imong lang taon, nagkiniat na lang ng agi. Kung naaday ni mga pagsulay, usas mga pagsulay kabalo mo sa kaugalingon. Kanang gipang-ibgan sa mga kaugalingon. Sa kaugalingon sa tao. Mga tao gani nga mga lagad, daghang gipang-ibgan. Mga kaigsuonan. Dili gyud makapahimot sa Dios. Unang sa Kristohanon, ang Biblia nagsulti, bawal ang pagpangibog. Bawal ang pagpangibog. Dili na akong mensahe, kundi mensahe na sa Ginoo nga gibilin di sa Biblia. O gibutang gani pagyud na sa 10 Commandments. Kanunay nato nang gibalik-balik o gipabalik-balik sa Ginoo diri sa atong programa. Wa o kabalo. Kung maubanay nakita sa Ginoo sa inyo o sa ato. Ang Dios ra gyud mo'y nasayod kung kinsa ang mga tao nga iyang nakit-an nga kanunay nangibog. Kung nakadungog ka ani, unya ikaw mo'y nahintungdan sa maong mensahe, pasalamati ang Dios. Ayaw ko kasuki. Ayaw ko kasuki kay igo kong gisugo sa Ginoo aron makadungog ka. Nga sa imong pagkakristohanon, gidid-an ta sa Ginoo nga dili na ta mangibog. Labi na sa mga butang nga ato ang biyaan. Labi na sa kalibutanon. Mao na niingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan sa Kolosas man siguro to. Kolosas kapitulo 3 versikulo 5. Ingon dinhi mga igsuon. Kolosas 3 kapitulo 5. Ang daan og ang bag-ong kinabuhi, ang konteksto og title dinhi. Busapat yan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Muna niingon si Moses nga nagsulat sa 10 Commandments diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Ayaw pangibog sa asawa sa imuhang silingan. Ayaw pangibog sa bana sa imong silingan. Ayaw pangibog sa mga ulipon sa imong mga silingan. Ayaw kaibgi o pangibog sa mga baka, asno o sa tanan nga anaa sa inyong silingan. Mao na instruction sa Dios. Og mao ni ang balik ni Apostol Pablo kalibutanon nga kaibog. Kaibog nga kalibutanon sama sa salawayong pakigilawas. Kitang mga Kristohanon, kidid-anta sa pagbuhat sa salawayong pakigilawas. Panang pangutana, tanan ba nga nakabati ni ini? Mi sunod. Ang uban diyan isupak. Ang uban diyan nagpagbungol-bungol lang. Unya giusob nila ang mensahe sa Ginoo, makasabot ra bitaw ang Dios. Ang Ginoo muhatag yung nag-chance. Grabe no? Unsa ka bright kunuhay ang tao.
Klaro naman kaayo nga doon na instruction ang Dios. Di naman naangay usbon. Dili na po naangay kuhaan o dugangan. Di ba? Dili na naangay kuhaan o dili na naangay usbon. Kinahanglan ang lalaki magpuyo nga lalaki. Dili kay murag babae. Kinahanglan ang babae magpuyo nga babae, magkinabuhing babae. Dili kay murag lalaki. Kinahanglan ang mga sakop sa simbahan mutahod sa mga pangulo. Ang uban mga kaigsuonan, gusto nga ang pangulo na mutahod sa mga sakop sa simbahan. Tinuod biya na. Ako pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko sa Ginoo pailog. Siguro sa mga nadala na ako nga mga simbahan, kung wala ko kasinati o wala ko kaambit sa pulong pailog, dili ko makalawtay. Mga igsuon, sa lawayong paghigilawas, kanang wala maminyo, kanang nagpuyo-puyo lang, kanang wala mahiusa, dili na makapahimaya sa Ginoo. Ang pinaka bugat kay mauni kasagaran nga nahitabo sa tao. Ngano man, bata pa naminyo. Unsa may kuwang nga kung imong tan-awon ang Dios, wala siya nagkulang. Wala man magkulang ang Dios. Ang tao ray tapulan. Tapulan mo tuon sa Biblia, tapulan nga magkat-on sa Biblia. Pero magbuhat ganig dautan, pertig yung pagkasayuna. Munang ang pagreklamo, ang paglabagulbol, ang pagmulo, mga kaigsuonan, pertirag yung dalia. Nya, di man na makamahipahimot sa Dios. Si Jesus gani, hangyo sa Ginoo, hangyo sa amahan, kung mahimo, kuha akin ko pa sa mga kasakit, apan miingon siya ang imong pagbuot mo'y matuman. Kay ang atong Ginoong Hesus, nasayod siya nga ang kabubuton sa Dios hingpit. Ingon siya dinhi, kalawayan o kaulag. Kalawayan. Laway o kanang kaulag. Mga isuon, sayon o klaro kaayong sabton ang instruction sa Dios. Una atas bagong kinabuhi, wala na ta ng mga salawayon nga salawayong paghigilawas, wala na ta ng kalawayan, wala na ta ng kaulag. Daotang kailibgong kakog ug maoy usa ka pamaagi sa pagsimbag Dios kay giklaro dinhi nga moabot gayud ang kapungod sa Dios sa mga tawo nga magbuhat ni ining mga pulunga. Mao na nga ingon siya, kinahanglan biyaan ang tanan. Kanang kasuko, kumusta naman? Kanang pagkasaputon, ang kahugaw sa una-una, unsa may hinungdan nganong hugaw ang una-una? Tungod kay hugaw kanunay ang nadungog. Nga mga Kristohanon nga hugaw una-una. Kay ngano man, hugaw man ang kanunay nga nadungog. Diha sa katapusang libro sa Gipadayag, imagine na, 5 ka simbahan, sa 7 ka simbahan, 5 ka buok, 5 ka klaseng simbahan ang wala magtudlo sa tinuod nga mensahe sa Biblia. 2 ra ka simbahan. Diha sa 7 ka klaseng simbahan sa Gipadayag, 2 ra ka simbahan ang gikaymutan sa Dios. Mga tao na silang gilutos. Mangumusta ta? Sa imong pagkakristohanon, ikaw ba'y gilutos? Kung wala ka lutosa, asa man di ay ka?
kay duha ra man gyud ang kahimtang. Gilutos o nang lotos? Nang lotos, gilutos. Kanang nang lotos ka, kanunay kang nagdaot. Mga pulo nga walay basihanan sa Biblia. Unya, mao na imong madunggan, magdaot po ng imong batasan. Maguba ang imong batasan. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan ang kasuko. Aron biyaan nimo ang kasuko, likay. Kay ang kasuko mangkon mga kaigsunan, makuha na sa kinaiyang hambugiro. Ang taong hambugiro maoray daling masuko. Pero ang taong dili hambugiro mapaubsanon. Dili gyud na masuko. Kanunay nang mulikay. Ingon dinhi mga kanunay mulikay sa mga lalis. Tinura na. Kabantay mo di sa inyong Pinoyanan na ibata nga kanunay mulikay. Si Solomon miingon, maunay batang maalamon. Pero kanang bata nga grabing mga pangatarungan. Munay mga kasagarang batang maroon. Pagpasipalag sulti o pagpamalikas, ayaw kamo pamakak sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong pagkadaang pagkatao uban sa iyang mga buhat. Ug isulob na ninyo ang bag-ong pagkatao gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbuwat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron mahingpit kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod dinhi wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, tinuli ug dili tinuli, wala. Mga lain nga sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon kay si Kristo mao naman, mao ang tanan og anaa sa tanan. Wala na. Wala na itya-itya dapat. Ingon dinhi sa bersikulo 12, katawan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmahupsanon, magmaaghop o magmapailobon. Unsa may trabaho, unsa may pwede nga makita sa tao nga dunay kaluoy sa iyang sikataw. Kung ikaw naluoy ka sa imong sikataw, sultihi siya sa mensahe sa Biblia. Ayaw sultihig tinumo-tumo ug kanang imurang kaikog. Kay ang tao nga tinuod nga dunay kaluoy, tao nga musulti na sa mensahe sa Ginoo. Kay ang tao nga musulti sa mensahe sa Ginoo, nagdala siya sa kinabuhi para sa tao. Kay ang pulong sa Dios kinabuhi sa tanang tao. Pag pinalaubay ka mo, kanang pulong pailom, munay mga taong dali, kanunay naglikay. Kamo ug kun dunay kamoy mulo, bato kang bisan kinsa, kaninyo pag pinasayloay kamo. Maubanay nahitabo sa itong pagkakristohano. Og labaw ni ining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panagiusa. Kanang gugma mga kaigsunan mo respeto na. Taas kay nagrespeto. Mo respeto na sa mga alagad sa Ginoo. Mo respeto na sa mga pangulo. Kanang gugma. Labaw sa tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panagiusa. Pareha sa inyong kasing-kasing ang pagigdait gikan ni Kristo, kay alang ni ini gitawag kamo aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas og magpapasalamaton kanunay. Ya, nindot kayo ang giingon dinhi. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo, pagtinudloay og pagpahimangnoay kamo uban sa kaalam. Mauna nga mga bahandianong mga mensahe. Kanus aman moabot ang mga bahandianong mensahe sa imong kasing-kasing kung kanunay kang nag-entertain og mga mensahe sa Dios. Kanunay kang nagtuon, kanunay kang namalandong, unya sa dihang mamalandong ka o magtuon ka, hinumdumi doon ay duha ka klaseng mensahe nga moabot sa imuhang dalunggan. Unang mensahe, makaayo nimo. Ikaduha, makaguba nimo. Unsa may imong buhaton,
kung moabot na sa imong kinabuhi kanang duha ka klaseng mensahe, kinahanglan doon na kay segregation. Kung ang mga basura doon ay segregation, ginalain ang malata o dili malata og ang mga basurang ma-recycle, dapat sa imong hunahunag kasing-kasing, sa imong gidulongog, doon na usab kanay segregation. Kung makadungog ka nga puro daot, likay sa mga istorya nga puro daot, ayaw na entertain na, kay nag-entertain ra kag basura. Nagtapok ra kag basura sa imong kasing-kasing. Inig mapuno na ang imong kasing-kasing og mga basura, mugawas na. Mugawas ang mga baho sa imong mga pulong. Nang mahimong dautan ang tao. Kung makadungog kag mga bahandianong mga mensahe gikan ni Kristo, maunay entertain na. Maunay i-welcome. Pamili gyud mga simbahan o mga pastor nga mutudlo sa Biblia. Dili ka nang sige rag pangdaot. Ayaw paminaw anang, ayaw pakigkuyog, ayaw pagpaminaw anang sige rag pagpangdaot. Kanang makakaton ka. Daghang pwede kaing makatunan nato. Mag-memorize kag bersikulo. For example, unsa pa magyud kinahanglan nga atong makatunan? Kanang pagkaton sa pagpasaylo. Unsao man aron makatunan nimo ng pagpasaylo. Kinahanglan magkaton ka sa paghigugma. Unsaon man aron makakaton ka sa paghigugma. Maunay mga mensahe nga dapat ato kanunay makatunan. Unsaon man aron makakaton sa mga instruction sa Dios. Sama sa atong hisgutan karon. Speaking about kaluwasan, ang instruction sa Dios ang pinaka-importante. Tinuod na. Sa panahon ni Noe, kung wala maminaw, wala mamati, wala mabuhat si Noe sa instruction sa Ginoo, wala na untay tao. Salamat yuta sa Ginoo sa kinabuhi ni Noe. Pinaagi sa iyang pagkamasulundon sa mga instruction sa Dios. Na tao ta, nahimugso ta, ug na napay tao sa kalibutan. Naluwas si Noe tungod kay namati siya sa instruction sa Ginoo. Lisod biya ka itong pamation, lisod ka itong tuuhan, lisod po kayong dawaton. Imagine na, pagamon ka og arka, taliwala sa hulaw. Kung ikaw kaha, pagamon, kung ikaw pa'y nabutang ni Noe, taliwala sa grabing kahulaw, unya daw na pa'y mga taong magyag-ayaga, di kaha ka mabugnaw. Mo na mga kaigsuonan, unsa may instruction sa Dios, aron magkahiusa ang simbahan, dapat ang tanang sakop sa simbahan mo submitar, mo respeto sa Pangulo. Pero kung dili gani mabuhat sa mga tao, sama sa panahon sa mga apostolis, sama sa panahon ni Jesus, dapat sa panahon ni Jesus, mudawat na ang mga Hudyo, ang mga Pariseo, ang mga Sediseo. Ila untang respetuhan si Jesus, apan bisan sa respeto, wala gyud nila na ipasinati. Gihikawan nila si Jesucristo sa ila untang dapat ihatag ka respeto. Unsa may gibuhat ni Jesus? Kanunay siyang milikay. Mga apostoles, kanunay silang milikay. Ang mga tinunan nga atong nakatunan, atong nakitaan mga kaigsuonan diha sa buhat, kanunay silang milikay sa mga paglutos. Mga paghulga sa ilang kinabuhi, isip mga tinunan. Kanunay silang milikay. Kanunay silang naglayas-layas, kumbaga. Mga igsuon, kung nanginahanglan magkakaluwasan gikas kawaladon,
subaya o gikinabuhi ang instruction sa Biblia. Grabe lang kasimple, pertirag yung sayo na. Kung nanginahanglan kag kaayuhan, padakay mong pagtuo. Kung gusto ka nga makasinatig mga milagro, palig-una ang imong pagtuo sa Ginoo. Unsa may instruction sa Ginoo, aron magpuyo kang madagayaon. Sa may instruction sa Dios, aron magpuyo kang malinawon. Ayaw pag-apil-apil. Ayaw paghilabot sa mga buluhaton nga dili imuha. Hinuon at imana og tutuki ang trabaho nga gipil sa Ginoo samtang nangalagad kaniya. Linay tag trabaho. Manasalamat ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Gusto tang maluwas, ikinabuhi ang instruction sa Ginoo, ang mensahe sa Ginoo. Gusto tang makasulod og langit, ayaw pag hugaw-hugaw. Kay walay hugaw nga makasulod dito sa langit. Ayaw hugawi ang imong pagkaasawa. Ayaw hugawi ang imong pagkabana. Ayaw hugawi ang imong pagkaginikanan. Ayaw hugaw-hugawi imong pamilya. Gimonitor kas Ginoo. Inana ka, kaimportante. Dili sa gusto, mga igsuon nga mahugawan ka. Pero daghang kay mga tao nga makadungog mga wali, mahitungod gani sa pakighilawas. Ang nagwali, dito na sila malain. Kinsa may alkansi. Diba? Mao na nga, kung nakadungog gani kagwali, nga maigo ka, pasalamati si Lord. Pasalamati si Lord. Gigugma ang alagad sa Ginoo. Kaysa pagbuhat nimo niini, gibuhat mo na diha kang Kristo. Giklaro gyud na ni Jesus. Mateo 25, sugod 31. Bisag unsa inyong buhaton sa mga nagwali, gibuhat na ninyo diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Padayon nagpanalangin sa matagusa. Awit mga kalangit, atong ipadayon ang awit imong gone. Nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo. Nga anong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo akong ngalan, kitawag mo gayud ako. Di man kinahanglan imong gunit, di ko makabuhi imong sitsit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan. Daghang mga tao diya sa Biblia mga igsoon nga napakyas sa instruction sa Ginoo. Like Jonah, Nga imong wala siya motuman sa sugo sa Ginoo. Ang tao nga wala motuman sa sugo sa Ginoo, magkalisod gyud. nga imo man kong giadto, dili kayod ko katuo. Nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nagpalan mo akong ngalan, gitawag mo gayon. Si Geraldine Dunguan, maganahan kong maminaw sa imong wali pastor kay makasabot jud ko. Amen. Salamat kaayo. Di ko Cecilia ay Aunso. Hi pastor, maayong gabi. Cecilia ni Aunso. Ganahan ko sa imuhang mensahe kay among masabtan. makibuhat. Salamat kaayo pastor sa imong mga pulong. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Ang Dios gyud maoy panulti alang natong tanan. Si Luz Minda, tinuod pastor ang imo mensahe sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Nakatulo jud ang akong luha pastor. Gikan ni Geraldine Duguan. Amin pastor, dili na mo simba kay di gustong mabag-o. Dili patambag ug masuko makabati og wali. Gikan ni Inday Dorlin.
Pastor, good evening. Pwede ka pamangkot sa imo personal, Pastor. Mangayo lang to sang opinion niyo, Pastor. Madamo gid nga salamat. Tani man sa sabat mo akon pamangkot, Pastor. Okay. Pwede ra gyud mo mangutana no sa ato ang programa unya. Pwede ra i-send sa ako ang sa akong account Gideon Candelario. Okay. Mauna ang ako angan unya ang profile sa ako ang account na ay Shiny FM o Recording Studio. Kanang murag anak man siguro ang ako profile. Okay, salamat kaayo ni Tricia Aba. Hi, good evening, Pastor. Good evening, sir, from Mandaluyong City. God bless you always, your family, sa tanan nga mga viewers. Salamat kaayo no, Sister Tricia. Pwede ra gyud tawgon ko nimong pastor. Pwede gyud kong tawgon ako nimong brother. Si Flor de Lisa Atawon, salamat Pastor sa imong minsay, Pastor. Dugang og kaalam og kalig-on. Og gikan ni Chini Mumonpon maayong gabi Pastor, makahilak man ko sa imong wali lampay. Mao na mga igsuon kanang nangandoy magitang malangit di ba? Wa naman tay dapat pangandoyon ang pagsulod og langit. Dili naman ang pagpangumpara, pagpanghinambog o sa padiha. Wala na tay laing tinguhaon o isintro sa atong pagpangalagan. Kanang makasulod bitaw tag langit. Kanang mahimutang angayan dito, kanang mahimutang akos, mga kaigsuon na maurag yun na angay natong kana bitaw masintro sa atong pagpangalagan. Wala naman tay lain pang angay ampingan. Kanang makasulod gyud tag langit. Maunay akong gitinguha nga sa akong kinabuhi, sa akong asawa, sa akong mga anak, sa mga tao diin ko gipadala sa Ginoo ang akong gitinguha nga kita makasiguro nga makasulod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga giandam sa Ginoo. Dili man pinagi sa karatula kung unsay atong karatula, pinaagi ra gyud sa pagsunod o pagkinabuhi sa instruction sa Ginoo nga naa sa Biblia. Wala nay lain pa. Kay kung gisunod na to ang instruction sa Biblia, suon ko sa Ginoo, di gyud ka mapakyas. Luwason gyud og maluwas gyud ka sa katapos sa hukmanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanulti og nagatudlo kanato sa ato ang panag-uban. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Alas 9:13 na sa kagabhion. Ang ako ang asawa ko mga anak wala pa sila makaabot. Murag nag-enjoy good sila pag-ayo sa birthday sa akong ukangan. Si Arlene Soyan, hello Pastor Gideon, pwede ko nimo tudluan kunimo kanang pag-Bible study paagi sa online. Pwede ra gyud. Nya i-message ko ninyo kung kinsa tong magpatudlo. Kay magama ko og mo schedule ko og time para ninyo. I-message ko bisan sa usa ka semana ka usa dako na kaayo na siya nga tabang alang ninyo. Kana bitong tudluan ka. Sa ako na bitong gikaingon ang pinakadakong ikatabang nimo sa imong isikataw kanang tudluan nimo ang tao. Wa nay lain nga pinakadako nga ikatabang nimo sa tao. Kanang tudluan nimo ang tao sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo. Kung gusto kang makatabang sa tao, ayaw sigihig hatag og isda. Tudlui siya kung unsaon pagpanagat og isda. Si Alvin Turion, Pastor, good evening, na ako'y pangutana. Kanang magpuyo-puyo din wala pa'y kasal. Unya Christian simba nalipay ba ang Ginoo anak?
Kung tanaw nimo ang Biblia, ang tanan nga dili kabuton sa Dios, dili gyud na ikalipay sa Dios. Pangutana, kabubuton ba na sa Dios kana magpuyo-puyo ang tao? Dili na mistil gyud pang kuliton pa mga kaigsuonan bitaw. Akong imo tan-aon, ang ikalipay sa Dios kana mang nagpagkinabuhi tas iyang kabuton sa Dios. Pangutana, kabubuton ba na sa Dios kana magpuyo-puyo? Ang unang tao si Adan o si Eva, mismo ang Dios mo'y nagkasala. Diba? Ang founder o author sa kaminyoon ang Dios. Kay dili yun siya gustong ang tao magpuyo-puyo. Kay kung ikalipay sa Dios nga magpuyo-puyo, giuyunan na sa Biblia o giuyunan na sa balang espiritu. Si Alan na Jabinis, Pastor, tinuod jud ng imong gisulti. Natandog jud ang akong kasing-kasing. Salamat kayo, Brother Alan, sa imong pag-uban. Si Geraldine Dungguan, salamat sa Ginoo, Pastor, nga ikaw ang gigamit nga tanan makamata. Salamat sa Ginoo. Kana bitaw, di gyud ko mahimutang. Doon na may mga panahon nga doon ako'y bation. Unya, ang akong una gusto gyud kong mag-live. Labi na sa panahon nga katong giubo ko, katong naggisubawan ko, nagpislango ko, katong naay panahon nga maghuot akong dughan, unya malipong ko. Kung anong malipong manggid ko, sakto man ta kong kaon. Niya, dili man ko kainana na kahago. Kung anong malipong man ko. Nag-ambo ko, Lord. Giyahi ko sa pamaaging maayo ko. Doon ay mga panahon na gipadampo ko ni Lord. Niya, nihangyo ko sa asawa nga daygon ako ang Ginoo. Anang orasahan, ayaw ko disturbo. Nakanindot mga kaigsuonan ang akong asawa, nakasabot yun siya. Sige, sugod ato, giayo ko sa Ginoo. Kanang mga instruction sa Ginoo mga kaigsuonan, grabe na importante. Si Adonai Picharat, mayong gabi Pastor, og sa tanan nga naminaw dalaygon ng atong buhi nga Dios, daghang salamat. Si Sister Bernadette Arsula, salamat Pastor, ikaw gyud ang gihatag sa Ginoo nako nga maging instrument para mabago ko. Salamat sa Ginoo. Ang kapaguhan nag-agad na sa inyong mga desisyon. Gigamit kong instrumento aron makadungog ka sa pamaagi sa Biblia nga gikan sa Dios. Apan ang gihulat ang imong desisyon. Salamat kayo Sister Bernadette Arsula sa imuhang pag-uban sa itong programa. I-bless ka ni Lord. Si Abe Match Cosio, good evening Pastor. We are listening from Canduni Negros Occidental. God bless. Salamat kayo sa inyong pag-uban. O niya si Inday Dorlin in Cabo, yes, hallelujah, dalaygon kayo Pastor, maayo kaayong Ginoo sa aton nga kinabuhi. Pinaagi sa pulong sa Ginoo nga imo hanggi pasabot sa katawhan, malipayon maminaw sa minsay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Usa sa mga kanang makaulang makababag sa tawag sa Ginoo kanang garbo bita. Og siguro oras na sa akong pagpanamilit. Sunod na tong hisgutan ang Buhat Kapitulo 12 versikulo ato na lang ning basahon dito kining 20 para diretso na ta sunod sa pitsa kanang Kapitulo 13. Akong basahon na kanang pagkamatay ni Herodes. Si Herodes nasuko pag-ayo sa taga-Tiro o taga-Sidon. Grabe no? Si Herodes nasuko pa sa mga tinunan, mga apostoles, mga kaigsuonan, nasuko pag-yun sa taga-Tiro o taga-Sidon. Busa nagpanon sila aron sa pagpakikita kang Herodes. Ang katong
gikasukan ni Herodes, nagkasabot taon sila aron makikita kang Herodes. Ilang nadani si Blasto nga tinugyanan sa palasyo sa pagtabang kanila. Unya miadto sila kang Herodes og nakigsulti kaniya. Kay ang ilahang nasod dito man magkuhaan sa ilahang pagkaon sa nasod sa Herodes. Nasod ni Herodes. Sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyang harianong biste. Milingkod siya sa iyang trono og naghimog pakigpulong. Naninggit ang mga tao. Dili tao ang nagsulti kundi Dios. Grabe no? Gusto ni Herodes nga tawgon siya Dios. Mo ditong gilutos niya ang mga tinunan nga nagwali og Dios. Kay gusto di siya nga siya mo'y tawgong Dios. Og diha-diha gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo kay wala man niya pasidunggi ang Dios. Giulod siya og namatay apan ang pulong sa Dios nagpadayon sa pagkailap si Bernabe og si Saulo na maalik sa gikan sa Jerusalem human matapos ang ilang misyon. Dala si Juan Marcos. Muna nga likayan yun na kana bitang gusto tang daygon. Likayan nato na. Unsaon man aron malikayan nga kita mo'y daygon. Kung maingon kang maayuhan nimo pastor, review ka. Si Jesus may review gani, walay laing maayo gawas sa amahan. Dunay mga tao maingong idol. Kanang pulong nga pag-idol, pagdaig sa tao. Murag daw sama na nga gilaglag ni ang tao. Muna nga sa atong ginabuhi, wala tay laing daygon. Wala tay laing ipataas ang Dios. Kung dunay tao nga muingon nimo nga na-bless ko sa imong kinabuhi. Kinahanglan ang imong i-respond. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Ang Dios ang nagbuhat nining tanan. Ayaw gyud paningkamuti nga ikaw may mapasidunggan. Paningkamuti hinuon nga walay laing mapasidunggan sa imong kinabuhi kundi ang Dios. Kini si Herodes ang rason nga nung gilutos niya ang mga tao diha sa simbahan. Kay gusto day siya nga maoy ganahan day siyang tawgog Dios. Muna nga likayan nato kanang garbo. Unsa may nataga ka ni Saul garbo. Kanang garbo ang mga side effects ana kanang mga ilhanan, mga simptomas, okay? Simptomas. Simptomas sa garbo kanang ilhanan kanang gusto kang ingnong gwapa. Gusto kang ingnong gwapo. Ang mga buhat anak kanang bisan og kanang di ka mahimutang. Magsigig ilis-ilis og naong diha sa imuhang cellphone. Bisag maurag yoy hitsura. Hala, pausubo-subon. Mga tao man na nga gustong daygon. Pero tanang mga taong laglong dili na magsigig picture sa ilang naong. Lantawa ko na inyong cellphone. Kung sa inyong gallery man na, no? Kung wala ba na mapuno sa picture sa inyong naong. Siyaro wala mo ka. Nalimot gyapon mo anang inyong hitsura. Naagay mga kanang kamera. Daghamang album din sa cellphone. Kamera, na videos, favorites, screenshot. Unsa may naas inyong cellphone sa kamera. Ako ang mga kaigsuonan. Puro rin mga tao. Muna nga, dili na to ibutang ang ato ang kinabuhi sa delikado. Kana bitang ipakita sa tibok kalibutan nga gwapa kayo ka, puti kay ka,
siksik kaayo, guwapo kaayo, matso kaayo, ayo. Dili na makatabang nimo. Makaguba na sa imong pagkakristohano. Ang may mo share ka sa pulong sa Ginoo sa atong lahi. Dako pa kay nang makatabang nimo. Maluoy ko sa mga tao bitaw kanang walay laing kalingawan ang ilang kaugalingon lang. Unsa may nakuha kanang gustong daygon? Kining nahitabo ni Herodes, pasidaan ba ini nato? Mga pahimangno pasidaan ba nas Ginoo sa tuwa. Si Juan doon na sa'y panultihon. Juan 3:30. Juan 3:30. Juan 3:30. Niingon din kinahanglan siya mo uswag ug ako mo kunhod. Kanang inyong mga cellphone ang ibutang anak, mga pulong sa Ginoo. Ayaw na inyong mga naong. Bisag sao na ninyo og pusing-pusing, maurag yun ay naong. Di yun na mausap. Gawas lamang kung inyo nang iparituki. Niyo sa may rason nga inyo nang iparituki. Para daikon. Para pangasawon og pangasaw og pamanhon. Kristohanon ta, di kontintid dapat. Pag-ampo ko para ninyo. Amahan na mo nga Dios sa magagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Nagpasalamat kami sa imong mga mensahe. Nga imo kaming giandam. Imo kaming gitudluan kung unsaon aron kami makasulod sa kinabuhing way katapusan. Amahan Dios nga magagagahom. Salamat Ginoo sa mga pulong nga amo karon nadunggan. Imo kaming gitudloan aron ang among hunahuna kanunay limpyo ug maayo. Amahan, salamat Ginoo sa imong walay hunong nga pag-atiman. Among nabati ang imong pag-atiman sa among kinabuhi. Kanang nakadungog mi sa imong mga pulong. Kanang nakabati mi sa imong mga mensahe ug nakasabot mi sa imong pamaagi. Pasubaya kami sa imong mga instruction. Ug tabangi kami nga walay lain nga makalatag kalipay ug makalipay namo ang pagkinabuhi sa imong mga puno. Ang bana magkinabuhi nga bana, ang asawa magpuyo nga magkinabuhing asawa, ug ang mga sakop sa simbahan magkinabuhi nga sakop sa simbahan. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa tinaog klaro nga mga pulong among nadunggan sa among panag-uban ini mong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Bless Ginoo bisan pa ang among pagpadayon sa pagtukod sa FM radio. Padayon ka mag-bless ug matagbo ni ini. Salamat Ginoo nga dunay mga materyales nga kaya namong makuha ug maangkon, mapalit Ginoo. Ug salamat Ginoo sa imong paggamit sa matag usa nga matinud-anon nga misunod sa imong mga pagtulunan ug mga pamaagi aron moabot ang imong panalangin sumala sa imong mga saad. Bless Ginoo matag usa sa tanang mga bulaton, sa tanan nga mga kasimbahanan ug sa tanang mga alagad nga nagwali ug nagtudlo sa mga pagtulunan nga gikan kanimo nga gibilin sa balang kasulatan. Salamat o Dios sa imong mga pamaagi nga among naangkon og nabatunan nga muhatod kanamo sa kaluwasan nga imong gitanyag sa matag usa nga mingtuo kanimo. I-bless Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Kinunyag suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Good night and God bless. Katong gustong magpatudlo, pwede ra gid kong i-PM ninyo. Kay ako nang ihalad ang time nga para ninyo.
gamara ko group chat. Kanang seryoso. Seryoso nga magpatudlo. Dili na ko mo tanyag-tanyag. Katong gusto ra gyud mauray akong tagaan sa panahon nga gihatag sa man. God bless and good night. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,